may sirandin. Kailangan, dili ko masakpan aning ko anak eh. Malaya, maragwa man siguro na siguro yung puyo ni kikaraan naman. Malaya sana, limpyo kayo ba? Magagamit ba? Hindi ay. Sakto kayo. Malaya puyo ni malaya. Wapo siya kibalo nga. Ginigipuyo ron din, ikasakop na ko. Ay sus, ako ito ikaduhang warrior sa ninja. Hindi, kasakop isang kinsa mga tawhana. Pag-iitan na ni, kamao ba ni? Ang muli mo. Napo, takal toyo, yung munggol ni. Saban. Ay, kuya, hindi kong gaghalidani. Naghanang mga kumpay. Sabi. Uy. Sabi, antik. Oh. Usag daw, di man murag antik. Talong. Bakit na talong? Hindi kong kaong talong, vegetarian ko. Ayay, kini. Sana po. Hindi sakto kayo ni. Unya na lang ha. Sini. Tuba. Wala ko bubuling. Nagpuyok na nila eh. Bitaw. Pitsil kini. Naghanan na kong patulong. Ibaligya ko ni. Oh my God. Masula na kong busa. Malili na kong parisol. Uy, naghanang sound. Ako ganit pagdana ko no. Naghana. Ay, nagpapalipon ba? Uy, silpon. Siga. Bubak din ito. Ako. Uy, bago. Realme. Naapag ito ay. Sus, na nga. Salamat kayo. Uy, radyo. Uy, silpon. Tara. Uy, ka ng silpon. Ako, agitaw. Sus, ito kapag kanya. Agitaw. Palikot ako niya. Ibutan sa kusina. Dahil yung itapok. Ito pa na tusun pagkadaghana. Dahil. Ay, sista! Uy! Ay, damahan! Sakto kayo magluwa, mis kong amigo. Luwa, may unya, ugma sa hapon sa buto. Ako di alide. Naisista! Oo! Sao di pagdala? Naran ba kayo ako ay dalgan dito ba? Siyempre malikod! Hoy! Saan ka dire sa kumbalay? Wala ma'am. Nagtanaw ko. Sa'y tanaw man o! Asa ko! Sa'y rin nga! Rire! Wala mo gumano! Bang ka! Uy! Wala! Sobrang lao!